The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 3, verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, How happy are those who hear the word of God and obey it. Romans 1:16, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, The just shall live by faith. In preparation for our study of the Word of God, aniyanosab kita sa atong panag-uban sa pagtuon sa pulong sa Diyos ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. And before anything else, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you name your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, If we confess our known sins, He is faithful and righteous to forgive us our known sins and to cleanse us from all unknown or forgotten sins, all our unrighteousness. Na human imubuhat ka na, ikaw mapunan sa Espiritu Santo o anak ka na ipakikambitay sa Dios o andam ka na sa pagtuon sa pulong sa Dios. John 4:24 says, God is spirit, and those who worship Him must worship in the feeling of the Spirit and biblical truth. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, ang isyo nga imong giatubang dili ang imong paghingalan o pagkumpisal sa imong mga sa, kundi faith alone in Christ alone. John 3:36 says, He who believes in the Son has eternal life, but he who does not obey the command to believe in the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Busa, magampota. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your word. We are grateful that through your grace, you brought us this time in this Bible study under this ministry to take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We now pray that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit, challenge and motivate us to the things you are going to teach us today. Make these things a blessing to us. All this we ask in Christ's name. Amen. Maayong hapon o maayong adlaw ninyong tanan o ganyan usab kita in good health, alert, clear mind, alive and kicking tungod lamang kini sa kaluoy, gugma, kortesya o grasya sa Dios. We don't deserve it. We don't earn it nor work for it. Why? Because it is grace. Karon atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining doktrina sa pagtuo nga nagadala o kinabuhing may pagtuo nga nagdala og pahulay.
the faith rest life. O sa miyaging higayon ato kentong gihisgutan mahitungod ang mga nahitabo sa mga Hudiyo o atong ipadayon kini sa sunod nato nga mga punto nga atong paghisgutan. Now, hinumdumi nga aron kita makadangat niining atong hisgutan nga kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay, nga aron kita makadangat niining maong kapahulayan, this kind of rest, gikinahanglan ta ang pag-angkon sa mga saad sa pulong sa Dios pinagi sa pagtuo nila. Ug kita ingon nga mga magtutuo, mahimo ta sa pagsuod nining kapahulayan sa bisag unsang higayon nga kuntuuhan nato ang pulong. Apan himatik di usab kini nga ang Dios nagasulti balik diha sa kapitulo 3 bersikulo 19 sa ato nang gihisgutan, busa nakita nato nga wala sila makasud kay wa man sila mutuo. So kini naghisgot niya itong hugpong sa mga magtutuo sa karaang tugon, Old Testament, nga midumili sa pagsalig sa Dios dito sa kamingawan. Ako nang nabasa o gisubli sa pagbasa ang kasaysayan bahin niya itong mao nga mga magtutuo. Nausod sa kapatan katuigan, 40 years, gisangkapan sila sa tanan. Gihatagan sila sa hulagway sa ilang kaluwasan, ang ilang pagkalingkawas gikan sa Ehipto. Iya silang gisangkapan sa paagi, tadlas sa pulang dagat, the Red Sea. Iya silang gisangkapan sa dugo sa nagtubos nga karnero. Iya silang gisangkapan og giya, guide alang sa panahon sa adlaw. Iyang gisangkapan sila og panlawig nga mga giya alang sa panahon sa gabi, pinaagi sa lindog nga kalayo, gisangkapan sila sa Dios og usa ka hingpit nga basahon tun-anan alang sa ilang kasayuran, bahin sa persona og buhat ni Ginoong Jesucristo, pinaagi sa tabernakulo, bahin sa mahal nga mga adlaw, ug bahin sa Leviticanhong mga halad, Levitical offerings. Walang sila musangkap kanila nining naasyo'ng labihan kadagko nga espirituhanong mga kaayuhan, kundili sa sama usab nga higayon iya silang gisangkapan og ikapitong adlaw, 7 day sa pagpahulay. Dili sila angay magbuhat og bisag unsa. Kinahanglan sila nga maokupado uban sa Ginoo. Usa kini ka pagpahinumdom kanila sa unsang iyang gisangkap. Kaning iyang utong gisgutan mo ang Dios. Kung unsang gisangkap sa Dios kanila sa matag gutlo. Iya silang gisangkapag sapatos alang sa ilang mga tiil. Iyang gisangkapan sila bisti, kasayuran alang sa panahon sa panagway, bahin sa ilang paglingkawas gikan sa ilang mga kaaway, mga suliran o mga kalisdanan. Nasud sa kapatan katuigan, 40 years, ang Dios nagmatinumanon sa matag adlaw. Apan aniya usa ka makapahinganghang butang. Adlaw-adlaw kini sila nagasalikway sa Dios. Nagabagutbot sila. Mapungtanon sila. Gipanghidlaw kini sila sa mga ahos, mga sibuyas, o sa mga prutas nga granada. Ang tanang mga maayong butang nga ilang mahinumduman gikan sa Ehipto. Ilang nahikalimtan ang pagkamatinumanon sa Dios. Nahikalimtan nilang iyang mga pagsangkap. Agig sang putanan. Atong makita
ang kapatan kakatuigan nga pagkamakaluluoy. Mga magtutuo ba yakin sila? Apan bisan pa niya na, kadto silang mga tawhana, nagmakanunayon sa ilang pagkaalaot sanglit. Wa man kini sila musod sa matagutlo nga kapahulayan. Wa man sila pagsalig kaniya. Wa man sila pagsandig kaniya. Ang tanang butang sa kinabuhing Kristohanon, ang tanan nga kasinatian sa usa ka magtotoo, bahig, kusog, katakos o kaligon, nagagumikan sa kapahulayan. Ang mapuangurong mga pagsangkap sa Dios. Kung way kapahulayan, wa gyud tay maato sa kinabuhing espirituhanon. Kung wa kining matagutlo nga igpapahulay, kung wa kitay pagsalig kaniya, wa gyud usab kitay gahom sa pagpahimos sa iyang mapuangurong pagsangkap. Wa ko masayod kung unsang matang sa simana ang imong nasinati. Apan, kung ugaling usa kadto ka normal nga simana, dinha katingali mga kahiubos, mga kasamok, o kahapag alindasay, daghang mga higayon kung lingiun ta ang nangaging simana, ato tingali makita ang daghang mga gumunhap nga daw makagunob sa atong kasing-kasing, ugon niya muhunong kita og muhuna-huna unsa gayudi ay kaanindot sa Dios. Unsa gayudi ay siya kaaghop. Now dinhi nining mao nga mga pagpiit, mga kalisdanan, mga kahiubos o mga suliran. Aduna lay duha nga kapilian kung bahin na gani kanato isip mga magtutuo. Karong panahon na, makatindog kita sa tugkaran niini o makapili sa usa o tingali sa lain usab niini. Makapili kita sa pagtuo sa pulong o sa dili pagtuo. Ugon niya, malibog kita sa hingpit, mabalisa, ug mahadlok hangtod kita mubiya na niining kalibutan na. Mahimutas pagtuo sa pulong o makasuod ngadto sa kinabuhing may pagtuo nga nagdala sa kapahulayan o mahimo usab nato sa pagkataranta o mahimong alaot. Naaragod nato na sa pagpili. Ang mga dili magtutuo mahimo sa pag-angkon niya ng kalipay nga lumalabay nga nag-agan sa pipila ka mga tao, butang, kahitabuan o kahimtangan sa kinabuhi o may matawag ta nga mga kalampusan. Apan sa katao, kinsa mituo kang Hesukristo, ang Dios nakasangkap kaniya niya ng usa ka hingpit permanente nga matang sa kalipay, pinagi sa usa ka dapit nga kapahulayan. Usa ka dapit nga wa magaagad sa bisag unsang tinawhanon nga butang sa kinabuhi. Kanang mao nga dapit, usa ka dapit nga hingpit nga nagaagad sa usa kinsa mo itinubdan sa kalipay ug kalig-on ug siya mao si Ginoong Hesukristo. Sa pag-agad kaniya, mahimo ta ang pagtabang sa ubang mga magtutuo ingon man sa mga dili magtutuo. Ang sikreto nining tibuok nga teksto ana ta makita sa usa ka gamayng pulong diha sa bersikulo 3 nga kapahulayan, rest. Dili gyud kita makaamgo sa hingpit unsa ka nindot ug kaaghop sa Dios kanato. Kaya bigod nimo, ang Dios nagahimog pipila ka mga katingalahang butang nga atong masinati sa tuyo sa pagganoy kanato padung nining mao nga kapahulayan. Ingon sa imong pagsuway sa pagganoy sa imong kabakahan, imong kabakahan ngadto sa pinasahi nga dapit aron aduna sila kasibsiban. Mao man usab ang Dios nagasuway sa pagganoy kanato ngadto nining pinasahing dapit. Mutugot siyang pag-antos
Mutugot siyang pagsuway. Mutugot siya nga magkadipo-dipo kita sa pagdagan nga magtuyok-tuyok o mamudmod naman ang atong o sa bongbong. Mutugot siyang mataranta kita. Iyan ang tugutan nga mawadaan o kadasig o masamok. Tugutan kita niya nga muagi nining maong mga butanga sa tuyo sa pagpukaw kanato o sa pagpaamgo kanato nga wa gyoy kapahulayan o kalinaw o katagbawan hangtod kita makadangat nining mao nga igpapahulay nga iyang gisangkap kanato kining kapahulayan sa matagutlo. Moment by moment kining maong pahulay. Human ko mabasa sa makadaghan kining nasoyng teksto, mura ganig mas daghan pa sa original sa pinulungang Griego kaysa in English, akong naamguhan usa niya na kaadlaw nga ang Yahweh sa pagsabot niini mailhan di ay kung balikon ta pagbasa dito sa kapitulo 3 versikulo 7 nga nagkanayon og kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, wa ko matuhog ang kinatibuk-ang bahin sa nasoyng teksto. Wa ko maminaw. Okay? Karon unsa nakadaghan mga higayon nga ato kining nabatian og wa gyud ta makadungog niini. Bisan pa niya na gihatag kini sa Dios kanato. Tuuhi lang ang pulong. Ang kuna ang mga saan pinagi sa pagtuo. Duol nining matagutlo ang kapahulayan. Moment by moment rest. Sa taliwa o sa mata sa usa ka dakong bagyo. Ano na ba usa ka dapit o suok niini nga hilom o way timik. Ang nakaapan man lang nato, no? Kaya anaaman kitang tanan magalibot sa maong suok. Ana kita sud sa maong unos nga ginahuros ngadto nganhi ngadto sa pagkalintuad, mutiorok pataas ang atong mga tiil o ang atong mga tiil pataas atong o. Wa kita'y kaligon. Apan bisan panini ang Dios nagaingon og sudunga ragod diha sa mata sa dakong unos unsay kahilom o anaa ang kahilom dihas mata sa dakong unos naay kahilom taliwa sa tanantang mga kagubot o kalisdanan ang Dios nagkanayon og ngari diri sa taliwa diha sa mata niini anaay kahilom agig sang butanan usa sa mga maaghop nga butang nga himuon sa Dios nga ri kanato mao ang paghantag kanato mga kalisdanan o kabalisa aron sa ingon nga paagi kita mahigmata ug makaamgo nga aduna di ay tuod kalinaw taliwa sa kagulihang. Busag gikinahanglan nga anaa kita mahamutang diha gyud sa taliwa sa iyang plano alang kanato. Ug iya na kitang gitug-anan unsaon sa guli ang mga saad sa Dios og pagtuo. Ug busa diha sa bersikulo 3 ang Ginoo nagaingon og sa matag higayon nga adunay bisag unsang suliran o bisag unsang kalisdanan o bisag unsang makulba nga kahimtangan nagaatubang kag usa ka krisis. Gikinahanglan mo ang paghimog desisyon. Mahimo mo kana ginamit ang akong paagi o ang imuha. Na kay kapilian. Magkasuway ka sa imuhang kaugalingon nga kasulbaran. Mahimo mo ang pag-agi sa tanang mga kahimuan o mga kalihukan. Pinaagig pagpahitaas o pagtuboy ginamit ang imong salabutan. Apan sayod ka ba nganong aniya pa ka dinhi? Aron sa paghimaya kaniya. Aron sa paghimaya kang Kristo. Buot ko nga ikaw magtutuo, musandig kanako, musalig kanako, mo kanigisulti sa Dios.
ug aron sayon ra kini nimo, ako kang gihatagan sa mga kahinguhaan. Agig sang putanan niya na ang Dios nagaingon, ako kang gihatagan sa pulong. Ako kang gihatagan sa mga saan gikan sa balang kasulatan. Unas tanan, buot kong makatunan mo kini sila, unyad buot kong imo silang angkunon. Yes, buot sa Dios nga duna kay igong kalig-on aron maatubang mo ang bisag unsa ibundak kanimo sa kinabuhi. Lakip na sa duruha kalabihan kalisod nga mga butang nga mao ang kauswagan ug ang pag-uyon sa tao. Pinaagi sa kinabuhi nga naay kalig-on, buot niya, ambot pasabot niya ang Dios. Buot sa Dios nga mahimo kitang usa ka panalangin ug katabang sa uban ug sa pag-aghat niadto mga manindot ug bililhong mga kalag ngadto sa ilang pag-ila kang Kristo ingon nga ilang personal nga Ginoo ug manduluwas. Buot niya nga mamahimo kitang buhi nga kamatuoran ngang tubag mao lamang si Kristo. Apan malumpag ang tibok tang kinabuhi hangtod nga kita muanha niya nang usa ka dapit nga gitawag og kapahulayan. Napungot ako og nanumpa. Now, ang kapungot usa ka gitawag sa in English og anthropopathism, nga diin gihimuan ang Dios og tawhanong pangunahuna ug pagtagad aron sa pagpadayag ug sa pagpatin-aw sa Dios nung sumbanan ug mga desisyon ngadto sa kaliwatan sa tao. Diha sa iyang kapungot, dili siya mubukbo og bisag unsang panalangin, gawas kung muhuwat kita kaniya. Gawas kung mubarog lang kita sa way paglihok ug tugutan ta siya sa pagbukbo niini. Now, ang pulong kon diya sa versikulo 3 daw malimbungon kini sanglit ang istruktura sa Griego nining maong hanay sa pulong naghatag kining kusog sa usa ka pinabundak o negatibo nga asoy o pagpanumpa. Sa literal, ang Dios nagaingon og ingon sa akong kapungot, dili kini sila makasud sa akong kapahulayan. Nganong man sila makasud sa iyang kapahulayan? Umikan sa usa lamang kakatarungan. Ug kini makita ta sa nag-una nga bersikulo. Wa nila saguli og pagtuo ang mga saad sa Dios. They did not mix the promises of God with faith. Midumili sa pagtuo sa pulong. Karon ang Dios nagasulti ngadto sa maong kaliwatan o nagasulti siya nganhi kanato karon og tuuhan ba ninyo ang pulong? Musandig ba kamo kanako? Undangon ba ninyo ang pag-agad sa inyong kaugalingon? Usa sa mga paraduha o daw sumpaki nga butang diha sa kinabuhing Kristiyanon mao nga ang Dios mutugot kanato nga mahimong hingpit nga makaluluoy sa tuyo nga mahimo unta kitang magmalipayon sa hingpit. Ang sagad gud mao nga iyang tangtangon ang matagtawhanon og material nga sungkod nga atong gisandigan. Una pa siya mo panalangin kanato. Muna kita ang tubang sa akong kalipay mao kining tawhana. Ug mudayon kitag sandig niya ng tawhana. Busa palagputon sa Dios kining maong sungkod gikan kanato. Unya moingon kitag mao kining butanga. Hinungdan nga patiran sa Dios kining sungkora gikan kanato. Sulayan nato kini ug atong sulayan kadto. Apan musulti ang Dios nga ri kanato sa pag-ingon og adunay usa ka butang gikinahanglan. Ug kana mao ang pagsalig ngari kanako ug sa pagsandig nganhi kanako. Dili gayud mo kunhod ang akong gugma kanimo,
bisan pa sa kadaghang tawhanon nga mga sungkod nga imong gisaligan. Dili lang kay mutuo kita sa sud sa usa ka gutlo o bisan sud sa usa ka adlaw, kundi tuuhan ta siya bisag unsa ka bug-at ang atong gisagubang o bisag unsa kadugayon kini atubanga. Hulata lang ang Ginoo. Just wait for the Lord. Tuuhi siya. Sa matag higayon nga gamiton ta ang positibong bahin sa atong kabubuton o moingon kita, ako nagtuo na nahimaya ta diha ang Ginoo, mahimuot ang anak kanato ug mausab ang atong mga kinabuhi. Gawas niya na kita ingon nga mga Kristohanon mamahimo lang nga labing makaluluoy sa tibuok kalibutan. Dili buot sa Dios nga mamahimo kitang mga alaot nga mga tao. Dili. Iya kitang isangkapan og mga paagi aron kita magmalig-on ug aron makadangat kita ngadto sa sunod nga bungtod. Wa siya moingon nga kinahanglan manag-iya kitag mga kalibutanong butang o kinahanglan kitag usa ka relasyon o usa ka tao o usa ka kalihukan o pag-uyon sa mga tao. Ang Dios nagsulti kanato sa pag-ingon og kinahanglan kang usa ka suod nga relasyon ngari kanako. Nganhi kanako ginahimo kang hingpit. Kolosas 2:10. Usahay gikinahanglan sa Dios ang pagtangtang sa tanan aron sa ingon atong masabtan kining maong nga prinsipyo. Tingali himuon kita niya nga labihan sa pagkamakaluluoy nga mukamang na lang kita sa yuta. Dili buot sa Dios nga iyang kun buhaton niya kini, dili buot niya. Apan tingali buhaton kini niya aron sa ingon ini makakat-on kita sa pagsalig kaniya, sa pagsandig kaniya ug sa pagpahimuot kaniya. Ang Salmo 37:4 ngadto sa 5 nagkanayon. Pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo ug hatagan ka niya sa imong gipangandoy. Itugyan sa Ginoo ang imong pagkinabuhi, salig kaniya ug mutabang siya kanimo. Now ang buot gyud ipasabot sa pulong pagsalig mao kini. Padayuna ang pagsalig usab kaniya. Apan nasayod kabagyod giunsa ta sa pagsalig kaniya. O amahan aniya ako karon sa usa ka makalilisang nga kahimtang. Labihan gyud na akong pagkamakaluluoy. Naibaho ako sa 1 Pedro 5:7 umbo sa Ginoo, itugyan ko kining ahong mga suliran diha kanimo. Nagsalig ako kanimo. Iya sa Ginoo ang away. Matod pa. Imo kining suliran amahan dawata kini o ikaw may mahibaloon sa imong mahimo niini. Hoy. Una pagod ka Diyot. Na ako'y nahuna-hunaan. Mo ni mo isulti ba? Ambiragod balik ka ng suliran Ginoo. Sulayan ko sa kini akong nahuna-hunaan karon moingon ka. Musa imong sulayan ka ng imong gituhuang kasulbaran, apan pakyas. Unya, mamiserable na san ka. Imo na sang ibalik, pagtugyan, ngadto niya na ngadto sa Dios, sod tingalis pipila ka gutlo, maangkon mo ang kalinaw. Okay? Mabalik ang kalinaw. Pansakalit lang, ana mo santop sa imong una-una, ug mudayon ka na pug ingon og uy na ako'y nahunaunaan nga tubag. Ambiragod ka na. Ug mao nga, anaara ang imong hapit tanang oras sa pagpasapasa sa imong mga suliran, babalik-balik, samtang nagpaak-paak kag imong kuko, nagpaak-paak kasi imong kuko, pag batil-batil diha gyud sa suod nimo, ug mao gyud kinihinungdan nganong ana atay pulong nga hulat diha sa Biblia. Hulat. Wait. Ang paghulat,
kanunay yung nagkahulugan og pagtuo. Apan dili kini pagsuhay, suod lang sa usa ka gutling o suod lang sa 5 ka gutlo. Ang paghuwat, nagkahulugan og padayon nga pagsalig. Sumala sa ato ng nasayran kang Abraham, Roma 4:20 nagsulti niini, wala siya kawadig paglaom nga matuman gayud ang gisaad sa Dios kaniya. Kay iyang pagtuo naghatag man kaniya og gahom o gidayeg niya ang Dios. Naunsa may buti pasabot sa gahom diha sa pagtuo. Siya nagmapadinayunon sa pagtuo. Wa siya muundang sa pagtuo. Bisan pag patay na ang tanang paglaom sa pag-amuma og mga anak. Genesis 18:10 ngadto 11. Now, ani ay usa ka sakop sa kaliwatan sa tao nga gisihan sa pagsulay. Okay? Apan, bisan pa niya na ang tanan rang nasulti ni Abraham o kini, salamat Ginoo sa imong pagkaaghop kanako. Misigi lang siya pagsalig og ang Ginoo mituman sa saad nga hatagan siya mga kaliwat. Pinagi sa iyang pagtuo, si Abraham nahimo nga usas mga bantugang magtutuo nga nabuhi dinis kalibutan. Misunod dayon ang laingan nga mao si Elias. Gihatagan sa Dios og buluhaton si Elias. Sa dihang natuman ni Elias ang tahas, siya nagkanayon og buino Ginoo sa buongi ra og medalya. Apan ang Ginoo sa tuyo ang katudluan si Elias bahin sa grasya nagkanayon og dili. Buot ko nga mutugmong kadidto sa usa ka sapa og panid-i kini siyang muhubas. Primero mga Hari 17:5 ngadto sa 7. Si Elias mireklamo sa pag-ingon og dili kini makiangayon Ginoo. This is unfair. Matud pa sa in English. Busa gipaadto sa Dios si Elias dito sa ka halayong dapit ngadto sa balay sa usa ka kabos nga biyudang hintil. Ang Ginoo nagsulti kang Elias nga kining kabos nga biyuda moatiman kaniya. Gipili sa Dios ang usa ka babae nga way matabang siyang kaugalingon, way makaon ug anaas pagka makaluluoy nga pagkabutang. Kinsa hapit nang magpakamatay ug gigamit kini siya sa paghimo ni Elias nga usa ka bantugang magtutuo. Primero mga Hari 9:17-24. Nagakaton si Elias sa pagsalig sa Ginoo, pinagig usa ka babaeng hintil. Wa dada sa Dios si Elias dito sa mga nabantog nga mga hukmanan sa palibot nga mga kanasuran. Wa kini niya ibilin dito sa yuta sa Israel. Wa niya kini pakanaugan dito sa templo sa Jerusalem. Iya kini siyang gipadaan dito sa katao nga way mahimo sa kaugalingon. Kinsa mitudlo kang Elias bahin sa pagtulunan sa pagkaway mahimo sa kaugalingon, ingon man bahin sa gahom sa pagpaabot o sa pagsalig. Human sa duha ka tuig, ang Dios nakanayon og Boyno Elias, andam ka na nga mubalik. Unya mibalik si Elias ngadto sa yuta ug mao'y nangu sa usa ka dakong tigom padasig o revival sa in English. Nakakaton si David sa sekreto sa pagpaabot samtang siya nagapasibsib sa panon sa karnero. Ang Dios mipili kaniya ingon nga batang lalaki nga mahimong hari sa Israel, apan gikinahanglan niya ang pagkat-on sa pagtuo nga nagadang pahuway. Naniid si David ngadtong didto sa iyang palibot kinsa nagauswag, iyang nakitaan sila nga nagalambo o gibubuan og mga kaayuhan, apan nagpabilin lang siya nga nagbarog sa way timik o nagapaabot
hangtod misulti kaniya ang Dios pag-ingon og lihok na. Unya giusbawan siya sa Dios. Apan diha misugod si David sa pag-agi sa labihan kagrabe nga mga pagsulay sa iyang kinabuhi. Kinahanglan niya ang pagkat-on sa pagpaabot ug sa dugang pagyod nga pagpaabot pagkat-on sa pagsalig ra gyud sa Ginoo sa bug-os. Ug tuod man nakakabot gyud siya didto sa dapit sa hingpit nga kalinaw, gahom ug kalig-on. Apan gibansay siya sa Dios lampas ngadto sa pagsulay ug mga kalisdanan. Karon panid-i ang hinapos nga pamulong diya sa Hebreanon 4:3. Bisan kung nahumanan niya ang tanan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Sa dihang gibuhat ni Ginoong Jesucristo ang kalibutan, Kolosas 1:16. Iya usab nga gibuhat ang tanan aron nga ang Kristohanon magmalipayon. Mibuhat ang Dios og pinalahi nga pagsangkap ngadto sa matag usa ka tawo nga motuo kang Jesucristo. Iyang gibuhat ang usa ka walog, usa ka matuod nga tuburan sa kabatan-on, fountain of youth. Ang usa nga wa makaplagi ni Ponce de Leon, wa gini didto sa Florida o sa bisag asang dapit. Gibuhat sa Dios ang usa ka butang nga ana sa sud sa matag usa ka magtotoo ug gisangkapan kining usa ka butang diha sa gawas nga diin ang pagsumpay niini nila mo'y nagamugna sa usa ka hingpit nga kalinaw ug hingpit nga kalipay. Ang mga saad gikan sa pulong nga anaa na sa kalag mao ang musangpot sa kinabuhing may pagtuo nga nagdag kapahulayan. Kining naasoing teksto nagatug-an kanato nga iya kitang isangkapan sa mga butang sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ug kun iya mang gisangkap kininan, anaa pa kini karon sa gipasabot kanato niining maong teksto. Pipila ka porsyento sa mga Kristohanon nga nagaagis kinabuhi umiuban na ngadto sa tubangan sa Ginoo nga wa makasinati unsa gyud kining Kristohanong kinabuhi nga wa gyud makakita sa matagutlo nga pagpahulay ang dapit sa kapahulayan, kalinaw ug kalipay nga musangpot sa kalig-on ug kusog. Karon buot kung masabtan mo nga bisag unsa may hinungdan sa imong mga suliran, mga kalisdanan o mga pagsulay, nagasulti kanimo ang Dios pinagi sa pulong, pinagi sa kasinatian sa imong mga suliran. Bisag unsa pa kasubo sa imong kasing-kasing, grabe pag-ayos kalisod sa imong suliran. Dawa na paglaom, iya kang giauhag sa pagsulay, sa paggamit sa bugtong butang nga maoray mo salir, nga mao ang makanunayon, way undang nga pagsalig. Hulata lang ang Ginoo. Now, adto kita paghisgot sa kasaysayan sa pagtuo nga nagdag kapahulayan. Mga Hebreanon 4:4 ngadto sa 9. Ang bersikulo 4 nagaingon, sa ikapitong adlaw, sa Henesis 2 ngadto sa 3, sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat. Now, ang ikapitong adlaw nga mao ang Sabado, ang adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo. Usa ka pagulagway sa matagutlo nga kapahulayan. Matud pa sa Dios bahin sa ikapitong adlaw. Og mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw gikan sa tanan niyang gibuhat. Mangutan na dayon kita sa pangutana. Nganong mipahulay man siya? Gikapoy ba ang Dios? Una-una aragod ang kagrabe sa pagkabuhat sa kabuhatan ingon man sa pagpahiuli nini. Diha sa Henesis 1:1, sa kalit gibuhat sa Dios ang universo. Unya
Diya sa Genesis 1:2 ngadto sa 3, iyang ngadto sa 31, iyang gipahiuli ang universo sod sa 6 ka adlaw. Sa una niyang buhat sa pagpahiuli, gibuhat sa Dios ang kahayag o gibulag kini niya gikan sa kangitngit. Sunod, iyang gibuhat ang kahanginan sa kalibutan. Human mabulag ang kayutaan gikan sa kadagatan, iyang gimugna ang tanang tanom. Unya gipahiuli sa Dios ang kahayag dinha sa mga tipunog sa kalangitan sa tanan nga mga magilakong talay, palayo sa mga binilyon, kabilyon ka mga katuigan sa gikusgon sa siga. Sunod, iyang gimugna ang matag binuhat, ilalom sa kadagatan, ingon man ang matag kalanggaman sa kalangitan. Unya gibuhat sa Dios ang matag kahayupan sa naong sa kalibutan ang sa katapusan. Iyang gibuhat ang tao. Ug tingali miingon kag boyno bantog rang mipahuway siya sa ikapitong adlaw. Maluya gyud pud ko adto. Muna imo kasulti. Apan dili ka na mahong hinungdan sa iyang pagpahulay. Ang labaw makagagahong mga Dios wa maginahanglag pahuway. Dili gyud siya maluya ni kapuyan gumikan sa iyang mga kabuhatan. Isaias 40:28. Mipahulay siya sa ikapitong adlaw tungod kay nahuman man niya sa pagkahingpit ang iyang kabuhatan. Ang paghunong sa pagbuhat nagahulang buhay og grasya. Dili ikatakos nga panalangin nga gawas nung gihatag way labot niya na bisag unsang merito gikan sa tao. Ang Dios nagasangkap sa tanan nga gikinahanglan aron sa pagpadayon sa pagpalahutay sa kaliwatan sa katawan. Ang tao wa gyoy madugang sa hingpit ng kabuhatan sa Dios, wala. Ang igpapahulay usa ka pagsaulog sa dili ikatakos nga mga kaayuhan sa grasya ngadto sa kaliwatan sa katawan. Mao'y hinungdan ngano nga ang mga Hudiyo gimanduan sa pagpanglingkod lamang sa adlong Sabado ug sa dili pagbuhat og bisag unsa. Sanglit usa man kadto kapag pahinumdom nga gisangkap naman sa Dios ang tanan. Gisultihan sila sa paghunong sa pagpanahi, pagpananom, ug pagpang-ani matag ikapitong tuig, ug ang Dios mao'y magasangkap og pagkaon gikan sa langit. Ngano man, aron sa pagpahinumdom kanila nga ang tanan gisangkap ng daan. Kung moingon ko kanimo aniya nay panihapon, ug bisan tuod gigutom ka pagayo, mutalikod ka sa pagingon og salamat lang. Wa ko'y interes mo kaon. May pagka kwanggol ginimo niya. Karon moingon ang Dios kanimo, tuwa may andam nga panihapon sa lamisa. Giandaman ko naman ikaw lamisa at tubangan sa imong mga kaaway. Salmo 23:5 ang literal nga paghubad niini. Ang imong mga kaaway mao ang kalibutan, ang unod ug ang yawa. Ug giandaman ka na niyag napo ka kursong panihapon, magtutuong gigutom at tubangan sa imong mga kaaway. Ang lamisa sa pagkaon nagahulat nga pagkakanon pinagi sa pagtuo. Ayaw pagpakabuang, tuuhi ang pulong, tuuhi ang mga saan. Ang kuna ang pulong, gamita ang pulong, pinagi sa pagtuo. Unya, musod ka na didto sa unsay giandam sa Dios kanimo. Mubalik ragud una kita didto sa hardin sa Eden, atong balikon ha. Pananglit. Kadto si Adan sa iyang pagtan-aw palibot sa iyang prutasan nga gisangkap sa Dios, nakakita mga pipilar ka mga pulgada gikan sa iyang ang usa ka dako lami ug dugaon nga pulang mansanas. Moingon siya, sus pagkanindot untag na ako'y mansanas.
gigutom gyud ko mansanas. Ako unta kining tilawan. Aw gusto gyud unta nako kanang maong mansanas. Kining nasoy mansanas naara gyud unta duol siyang sa amin sa iyang ilong. Unsa raman unta ang ngayang buhaton ni Adan? Wa. Gisangkap naman kana sa Dios. Way nabuhat si Adan niadto. Ni angayan siya niini. Ang iyarang nahimo mao ang pagdawat niadto. Sama niadtong mansanas. Ang kinabuhing may pagtuo nga nagdag kapahulayan anara sa imong atubangan. Gikinahanglan ng imong pagdawat niini aron sa pagbungkag sa babag sa pagtuo. Ug makasibog ka ngadto niya ng dapit nga gihisgutan tag kalinaw. Ingon sa pagsangkap sa Dios sa tao sa tanan nga pisikal ug material. Iya usab ng isangkapan kini siya sa tanang butang espiritual. Ang kinabuhing espirituhanon nagasugod dito sa cross, diin si Jesucristo na matay, isip, puli tungod sa atong mga kasalanan. Gikinahanglan ang atong pagduol ngadto sa cross ug pagdawat sa kaluwasan pinagas pagtuo kang Jesucristo. Apan kadaghanan sa mga tao mohunong ra diha sa kaluwasan ug di na mosibog sa unahan ug sa pag-angkon sa mga saad nga giandam sa Dios alang kanato. Tinuod nga aton na siya gituhuan sa hingpit alang sa atong kaluwasan. Apan ngano man nga di naman nato siya saligan sa hingpit sa tanang butang. Anay usa ka manindot nga tulay nga nagbitay, suspension bridge nga nahimutang sa ubos sa Niagara Falls dito sa Amerika o Canada. Okay? Uwang ba nilang duha sa Amerika o sa Canada. Ang kasaysayan kung giunsa kini siya pagtukod, nagahulagway unsaon sa pagtukod, sa pagtuo nga dagdag kapahulayan. Usa niya ito kaadlaw. Dinahi usa ka inhinyero nga mipalupal ug usa ka tabanog latas sa naasoyng dakong suba. Now, sa dihang mitugdon kini dito sa pikas, iya kining gipapundo na dito aron butangan kini niya gamayng lubid dito sa pikas sa dakong suba ngadto na sa pikas usab niini. Karon kinsa may nagdahom nga kadtong gamayng lubid mamahimong usa ka labihan kadako nga tulayng nagbitay, suspension bridge. Ang maong inhinyero mihikot og bugat-bugat nga lubid ngadto sa gamayng lubid ug iya kining gibitan tadla sa suba unya mihikot pag mas bugat-bugat pag yung lubid dugangan pag yun ug mas bugat-bugat nga lubid hangtod sa katapusan diha nagyoy puthawng kable tadla sa maong suba. Gidugangan pag yun kinig mga kable hangtod yun sa katapusan nga dinha na labihan kadako nga taytayan diin mauna kini ang kagian o katungtungan sa mga tao aron makasudong sila sa maong Niagara Falls. Hinuon kung mihimo pa ang maong inhinyero sa pagbugko sa gisgutang gamayng lubid, waon tayo mahimong tulay. Sa susamang kahimtang, kung muhunong ang Kristohanon sa gamayng lubid sa pagtuo, wa gyoy pag-abante siyang kinabuhing espirituhanon. Wa gyud. Kitang tanan misugod sa atong kinabuhing espirituhanon pinagi sa usa ka gamayng lubid sa pagtuo nga mao ang kaluwasan. Apan gikinahanglan ta ang pagbitad sa bugat-bugat nga lubid, mga saad ug dugang pagyong mga saad sa ingon madugangan ta sa adlaw-adlaw ang atong kalig-on sa kinabuhing Kristohanon. Kung gituhuan ta si Jesucristo alang sa atong kaluwasan, kung gituhuan ta siya alang sa labihan kadako nga butang nga iyang gisangkap kanato, kung gituuhan ta siya alang sa kinabuhing walay katapusan, ingon man alang sa kapasayloan sa tanang kasalanan, kung gituhuan ta siya sa labihan kadakong butang, di na ba hinuon kita makasalig kaniya alang sa mga gagmayng butang, ang mga suliran?
Masalig ba kita kaniya o sa kaniya lamang? Makahuwat ba kita kaniya uban sa atong pagpailog? Makaangkon ba kita sa iyang pulong? Mao kana higala ang isyo. Inhilang una kita kutob sa paghisgot niini o ato kining ipadayon sa sunod natong panag-uban niining atong ministry. Magampo ta. Ato karong iduko ang atong mga ulo ug atong piyungon ang atong mga mata. Ato karong ipainungod kining pipila ka mga gutlo ni atong ania dinhi kauban nato sa atong pagtuon kinsa wa pa kanila sa ilang kinabuhi si Ginoong Hesukristo ug nga sila wa pay paglaom, wa pay kinabuhing dayon. Tingali wa ka pa makakahimo niya ng labing bilyong desisyon sa tanang desisyon. Si Ginoong Hesukristo midawat sa matagsa dito sa iyang lawas samtang gilansang ug nagabitay siya dito sa krus. Iyang gidawat ang tanan tang mga sala, lakip ng mga sala nga ato pang pagabuhaton. 1 Pedro 2:24. Si Ginoong Hesukristo mao mipuli sa atong dapit. Gihukman siya sa Dios nga Amahan tungod kay napuno naman siya sa atong mga sala. Ang tinuod kita unta ang ilansang sa krus tungod sa atong mga kasalanan. Siya mo'y gihimo nga sala kinsa way labot sa sala tungod kanato. Aron lamang nga kita mamahimong pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Ang imong pagtagad higala ngadto kang Kristo mo'y magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon. Apan ang imong kabubuton mo'y giagad. Kung dawaton mo si Ginoong Hesukristo ingon nga imong Dios ug manluluwas, ikaw hatagag kinabuhing dayon ug maluwas ka. Apan kung imo siyang isalikway, ingon nga Dios ug manluluwas, maimo ang dayon nga paghukom. Busa imuha ang pagpili karon. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog ug nakatunan niining adlaw. Amo karong nasabtan og klaro tungod sa ministeryo sa Espiritu Santo nga kami maluwas diayo pinaagi lamang sa among pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga among Ginoo ug manluluwas. Salamat o Dios kanimo. Niyan ang kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Pinagi sa imong bugtong anak ang way bayad nga gasagikan kanimo. Kining tanan among giampo tungod sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.